Gihikay karon sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay nga mahatagan og armas ang mga tanod ilabi na sa mga bukirang barangay sa Talisay. Si Femery Dumabok sa report. Giangkon sa hepe sa Talisay City Police nga minungdanon nga pipila ka mga barangay tanod ang makahupot og lisensyadong armas. Kay sila ang nagsilbing police auxiliary aron makatabang sa pagbantay sa kahapsay ug kalinaw sa dakbayan diha sila tasatag sa kabarangay. Magamit usab ang armas sa pagdepensa sa ilang kaugalingon. Gihimong sumbanan ang pagpusil sa hepe sa tanod sa barangay Kandulawan nga napusilan kapila kay gayon samtang gabantay sa barangay hall sa niaging tuig. Susama usab ang panlantaw ni Kapitan Josefina Conchal, Federation President sa Association of Barangay Council. Hangyo gina namo mga barangay captain ug sa ato ang chairman committee sa peace and order nga kinahanglan ng ato ang mga tanod ato mga barangay tanods nato naagyo na sila mga kuan kanang lisensyado nga armas. Mura ni siya driver's license nga nga kung naa kay LTOF is pwede na ka makapalit og firearm, and then of course ang katong firearms is you will have to apply again for another license for that firearm, but at least naa na kay license to own. Apan gipasabot sa chairman sa Committee on Peace and Order nga gikinahanglang mapaubos ang mga tanod sa firearms proficiency sa dili patugutang makahupot og armas. Mo undergo gid sila og training, unya at the same time mo undergo sa sila og exam sa ato ang LTAP nga barangay captains nga mo support ba sila sa ilang mga barangay tanod nga maka-acquire sila og firearms para magamit pud sa ilahang tagsa-tagsa ka area of responsibility. Gipaybaw ni Police Lieutenant Colonel Myla Maramag, hepe sa Talisay City Police, nga ang LTAF Caravan o License to Own and Possess Firearms o sa kakahigayunan nga katugutan ng mga tanod ug uban pang mga Talisaynon nga makahupot og armas de fuego. Ipaygay ang LTAF Caravan karong Hulyo 23 hangtod sa 24 sa Talisay City Hall. Uban ni Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.